Ang panguta na mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Mateo Kapitulo 12, 1-8. O sa niadto kapanahon sa adlaw nga igpapahulay, nakaagi sila si Jesus sa kaamahan sa trigo. Gigutom kaayo ang iyang mga sumusunod, busa nangutlo sila og mga uhay sa trigo ug nangaon. Pagkakita ni adto sa mga pari mingon sila kang Jesus, tan-awa ang gihimo sa imong mga sumusunod. Adlaw nga igpapahulay karon og supak sa kasugo ng ilang gihimo. Kitubag sila ni Jesus, wala ba ninyo mabasa sa kasulatan ang gihimo ni David sa dihang siya ug ang iyang mga kauban gipang gutom? Misulod siya sa balay sa Dios ug gikaon niya og sa iyang mga kauban ang pan nga gihalad ngadto sa Dios. Wala sila makasalabisan supak sa kasugon nga mukaon ni adto ang mga tawo gawas lang sa mga pari. Ug wala ba usab ninyo mabasa sa mga sinulat ni Moises nga ang mga pari sa templo nagasupak sa kasugon kada adlaw nga igpapahulay tungod kay wala sila'y pahulay. Apan wala sila makasala. Ang tinuod ani adinhi ang mas mahinungdanon pa kaysa templo. Kay ako nga anak sa tawo may gahong sa pag-ingon kon ansa ang husto nga buhaten sa adlaw nga igpapahulay. Kon nasabtan ninyo kining ginaingon sa Dios sa kasulatan, wala ko kahimuti ang inyong mga halad, kondili gusto ko nga magmaluluyon kamo sa inyong isig katawo, wala anto ninyo pakasadaang mga tawo nga walay sala.